Ako din yung ipakita akong diet mga idol. Una lang taon ni akong gikaon. Sili mga dol. Ato ni pusag sili para nga lingaw mga tong kaon ba. Niya natay gusto. Para mo lamisan ang atong kaon mga idol, kamuti o gusto ang atong tirada. Unya, suka, pusag siling hang ba? Ako andi ika 8 adlaw na kong diet mga idol nga no rice ko. Dako na kita ba. Magplano tag pagamay. Unsay pagamay man yung Chris TV? Pagamay sa itlog? Naanapod ka ko pisot. Ayaw ka problema man yung Chris TV kay dako man kag itlog. Ang imong gamay, imong hotdog. Parehas lang din mong duhag yun. So kamuti lang sa ta. Then gusto. Diyan natin sa usawan nga siling hang o may sukang gamay. So itlog. Wala na ni panit mga dol. Ato na ni siyang diretsohon. Kumuton na ni siya diretso. Naano din siya pagkaon. Instead nga rice, kini lang kamuti. Kay muning kamot ang gamay-gamay. Oy, Manoy Chris TV, akong tambag sa imo ha kung dili na na makita. Usa na solusyon ana. Muatubang ka sa amin o yaman namin ka diha. Kining itlog, ato sa ni ikomot apil. Ato sa ni ikomot. Sus, Manoy Chris TV, murag ginaglamo pagkadamak lang gid mo mukaon. Limpyo man sad ning akong kamot ingko pisot. Sus. Murag gyud kanon. Unya man ni Chris TV, unsa may imong pamati, lamira imong pagtilaw. Lamira. Sa first day of second day, struggle jud gay na. Puti ginang gutuma. Pero karon mura og ikawalo ka adlaw, naka-recover ako dol. Okay na ko gamay. Antos lang jud kay saon man nga nanampig pamati sa lawas. Nagkatiguang naman ta. Kung mao naman ni Chris TV, dili nakakapanaway na mong ingko pisot. Maagad lulubot yung classmate at ang Manoy Chris TV. Hunahuna naman gigidako ninyo lulubot yung ingko pisot. Dili naman na mo gahi good inyo ha. Panitig suway Manoy Chris TV, di ba makaingon kag guod. Naanapod mo anang inyong butbut ba? Ubo na lay gahi ninyong duha. Oy Manoy Chris TV, katong checks na ko atong niaging gabi, inhilak man gani. Kay nidako na ko no. Alangag dili mo dako ingko pisot na doble naman na kay nalukot. Unya, mauni akong tambag ninyo mga idol. Hinahinay nga ta red horse, hinahinay nga ta na. May pay kulapo lang. Go tuba. Red horse taas gyapon sugar. Hinahinay lang ta na. Mainom gyapon ta pero dili ingon grabe gyud. Sa mga nagplano og diet dia, sugdin na ninyo. Obserbar mo nga magsulod mong sapatos ninyo, maglisod mo. Duko, bangil lang tiyan. Na, kapoy bugat yung lawas. Atong sugdan. Buhan, sunod buwan. Budaot ta, ang balik sa tagpatambok.